Zacarias 11. Abliha ang imong mga ganghaan o Lebanon, aron lamyon sa kalayo ang imong mga kahoyng isidro. Dangoy-ngoy kamo mga kahoyng sipres, kay nangapukan na ang mga sidro ug nangamatay na ang matahom nga kakahuyan. Dangoy-ngoy kamo mga tugas sa basan, kay gipamutol na ang bagang kalasangan. Pamatia ang tuaw sa mga pangulo sa katawhan, kay nahanaw na ang ilang kabantog. Pamati kamo sa ngulob sa mga leon, gumikan sa pagkahawan sa lasang sa Jordan. Mao kini ang giingon kanako sa Ginoo nga akong Dios. Himua ang imong kaugalingon nga magbalantay sa mga karnero nga ihawonon. Ang mupalit kanila mo ihaw usab kanila o dili sila silutan. Ang nagbaligya mo ingon, dalaygon si Yahweh kay nadato na ako. Walay kaluoy kanila ang ilang mga magbalantay. Nag-ingon ang Ginoo, dili ko na kaluyan ang mga lumulupyo ni ining nasura. Itugyan ko ang matag usa kanila ngadto sa kamot sa iyang magbalantay o sa ilang hari. Laglago nila ang katawhan og walay bisan usa sa mga lumulupyo nga luwason ko gikan sa ilang kapintas. Busa nahimo akong magbalantay sa mga karnerong ihawonon sa mga negosyanteng karnero. Unya nagkuha akog duha ka sungkod, ang usa ginganlan kog grasya ug ang usa ginganlan kog paghiusa. O giatiman ko ang mga karnero. Sulod sa usa ka bulan gipapahawa ko ang tulo ka magbalantay kay gikasilagan ako nila o gikabsan ako pailog kanila. Busa nakaingon ako, dili ko nakamubantayan. Ang patyonon pasagdang patyon, ang gubunon pasagdang gubon, o pasagdang magtinukbanay ang nahibiling buhi. Unya gikuha ko ang sungkod nga ginganlan ko grasya o gibalik ko kini aron pagpaila nga gipapas ko na ang kasabutan nga gihimo sa Ginoo uban sa tanang mga katawhan. Busa ni adtong adlaw napapas ang maong kasabutan ug ang mga negosyante karnero nga nakakita kanako nakasabot nga ang Ginoo mao'y nagsulti niini. Unya giingnan ko sila, kung sa inyong pagtuo husto ako, hatagin ninyo ako sa akong suhol apan, kung dili ayaw. Busa nagtimbang sila sa angay nilang isuhol kanako 30 ka salapi nga plata. Unya giingnan ako sa Ginoo, ibutang kana didto sa panudlanan sa templo. Busa ang 30 ka salapi nga plata, ang dakong kantidad nga ilang gisuhol kanako akong gidala ngadto sa panudlanan sa templo sa Ginoo. Human niini gibalik ko ang sungkod nga ginganlan kog paghiusa aron pagpaila nga nabugto na ang panaghiusa sa Juda ug sa Israel. Unya giingnan ako sa Ginoo, pagpakaaron ingnon nga ikaw usa ka walay hinungdan nga magbalantay sa karnero, kay patunghaon ko ang usa ka magbalantay nga walay kang kahingawa sa mga himalatyon o mangita sa mga nahisalaag o muayo sa mga napiang o muamuma sa mga walay daot apan mukaon sa matambukon nga karnero o mulaksi sa ilang mga kuko. Alaot ang daotan kong magbalantay sa karnero nga mibiya sa panon nga gibantayan niya. Utlan unta siya gamot ug lugiton ang iyang tuong mata. Mukuyos unta ang iyang bukton ug mabuta sa hingpit
ang tuo niyang mata.